teachers ang na-produce sa University of Mindanao. Upat ang top 3, tulo ang top 2, ug tulo usab ang top 1, ug libuan ang mga mipasa sa nagkalanlaing board examinations. Karon, ang University of Mindanao appeal sa top world rankings sa Times Higher Education, sa EduRank, sa UniRank, ug ang pinakaulahi ang Quacquarelli Simmons. Sugod sa una hangtod karon, ang University of Mindanao nanguna alang sa paghatag sa dekalidad nga edukasyon aron makatrabaho ang katauhan ug makabaton og maayo nga kaugmaon. Padayon ang paningkamot sa universidad nga matuman niini ang gisulti ni Attorney Guillermo E. Torres Sr., ang founder sa UM, nga mao ang pagtabang sa pagpalambo sa Davao ug Mindanao. Nagpasalamat usab ang UM sa mga estudyante ug mga ginikanan sa inyong dakong pagsalig ug kini among balusan sa tiunay ug malumong pagserbisyo. Kamo ang hingpit nga inspirasyon sa among mga paningkamot. Gikan sa tag-iya, mga tigdumala, mga empleyado ug mga magtutudlo sa University of Mindanao, kami nagahanyag sa kalipay sa pagsaulog niini nga Pasko. Maligayang Pasko at manikong bagong taon. Malipayong Pasko ug bulahang bag-ong tuig kaninyong tanan.